Ni arangkada kagahapong adlaw dinhi sa Dakbayan sa Davao ang Bakunahang Bayan Pinaslakas Special Vaccination Days. Sumala ni Dr. Zamzam Zailon, City Health Office Vaccine Subcluster Head, 5 ka adlaw kini nga aktibidad aron mo akomodar sa mga Davaoenos nga buot magpabakuna, subay usab sa direktiba sa pagkabot sa 90% sa A2 kon senior citizen nga mabakunahan, samtang 50% usab nga pag-increase sa booster dose coverage diha sa total target population una pa man ang Oktubre 8, 2022. Giyawhag ni Zailon ang publiko nga moadto sa mga vaccination areas aron magpabakuna ug katong mga wala pa makapabooster. Dugang proteksyon kini batok COVID-19 virus. Karon nga optional ang pagsuot og face mask sa mga public places. So far, itong numbers may hapit naman ta. Within the next 2 weeks, maabot na nato siya. Gina-cater nato diri, 5 years old pataas. So sa 5 years old to 11 years old, ang first and second doses nila Pfizer. 12 years old and above, first dose, second dose, and then first booster for that age group. And then 18 years old and above, pwede na sila ang second booster depending sa guidelines as set sa Department of Health. Abli usab ang People's Park vaccination sa mga buot magpabakunang nag-edad 5 anyos pataas gikan Lunes hangtod Sabado. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyo Man, Amy Ginita, Tatak, RMN.